Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag na natong tanan, no? Kumusta? Adlaw day karong Domingo, no? It's 23 na sa buwan sa August, 2026. Karon din, no, ako na ipadayon tong sumpay gahapon, no? Sa naputol mong gutong itong mga aso ni Kuya Goliath, o ako kabantay. Pasensya kayo, no? Nga taas ang naputol. Sorry jo kayo, kaya wala na bantay nga. Kuwang na ito di ay niya. Ako na ipadayon ko ng sumpay, no? Sa mga aso ni Kuya Goliath. Ato ipadayon, no? O sa dili pa din, no? Shout out dahil ko no kang Johnny Ray Obas, kang Kalbo sanay Kalbo Kikiam o kang Hamsan, shout out dahil no, kang John Makahito, shout out dahil o kang John Bert Bagyo sa Mundong, kang Risa Rosalina, shout out yan yung tanan idol no, o kang Idol Silnaga, shout out Idol, kang Noel Rabi, shout out, kang Johnny Obas, shout out ya Idol, o kang Joan, shout out ya Joan no, o kang Noel Rabi kaya po naputol man, kang James Saviro, shout out ya Idol James Saviro no, pasensya kayo nakaroon pa ko naka shout out ni mo no, kung sa tanan nga nagsabay pa ito tamahan no, bino ubani ko na sa pagpaminaw no, sa sumpay nga sumpay na siya no, sa naputol nga mga asin ni Kuya Goliath. Pasensya kayo dyan nga naputol akong upload gihapon no, August 22. Sige na, dito maglangan niya ang mga aso ni Kuya Goliath. Sumpay na siya no, sa naputol sagingan ni Pedro. Pwes! Wa mo'y katungod nga musupak sa akong balaod. Nakasabot mo, kung gusto mo magpabilin din sa akong asinda, tuman og muluhod kamo kanako. Maghari ang kangit-ngit ni ining maong asinda. Kalahin sa iyong mga mata. Ay, Pedro, nakabantay ka sa iyong tingog. Lain kay paminaw ni katawa. Murag yawa. Tanawang iyong mga mata, Bay Berting. Huwag kayo. Kahit kay tinanawan. Di ka lang yung tanawon. Maghahadlok, Bay. Nang limbang taga kong balibo. Ano man eh? Saman, nagkasinabtanay na ba kita ninyo, mga pubring saop, mga uyamot nga mag-uuma? Nakasabot kami sa inyo, Damaso! Nakasabot kami! Nakasabot kami. Nakasabot kami. Mayo kung mao ka na. O ikaw, Pedro. Oh, nga no, Senyor Damaso. O ikaw, nabaylaing Pedro din eh. Awa, ako ra. Mayo. Babino, kung wa ka pa'y mahatag na kong bahin sa imong sagingan, kutob ugma. Mapupos na ang tagal sa kung gihatag nimo nga maulian ug mamunga pagbalik ang imong sagingan. Way na kang istorya. Way lipod-lipod. Oh. Pamahawa din mo sa inyong gipuyan. Nakasabot! Oh, Senyor Damaso. Unya unsaon naman lang nato ini Pedro. Asa naman ang tamamuyo ini kung ugaling papahawaon ta ni Senyor Damaso din ni. Maluwer ang Ginoo dayang. Salig na to niya ang tanan. Dili ta magpakawa sa paglaom. Dili ta magpakawa sa pagsalig sa Dios. Pa! Uy, Oh, uy. nga naman ang mga Ano mga bata. bata? Pa! Dali mo, pa! Pa! Dali yun! Ay, nga Ano naman. ba, Lanlan? Usay ba tabo ninyo, ha? Pa! Tawa! Ang sagingan! Ang sagingan, oh! Awa pa! Oh, uy, ang saginga. Pedro, ano kini? Tinuod yun. Tinuod yun ay. Ha? Oo, sa tinuod yun, Pedro. Tinuod yun ang isulti ni Impoy. Uy, kisang impoy. Kinsa impoy pa! Impoy? Hala. Bitaw, Pedro, kinsa man na, unsa man ay tapos sa sagingan. Ngano man eh? Ha, Pedro, tubag ako. Nganong naingon ni ini ang kasagingan? Way problema! Kung masayot sila, Pedro! Imos lang pamilya! Doon na sila katungod nga masayot sa tinuod! Sa ato pa.
pwede na ko silang sultihan. Oh, Pedro! Kinsa imong kaistorya? Kasi ang kastilya. Ha, Pedro, kinsa imong kaistorya? Pedro, nahadlok na ko, ha? Kinsa ka na imong ikasulti? Sige po. Dayan, mga anak, paminaw mo. Suginlan ko kamo kung nganong namunga og ingon ini kadaghan ang atong sagingan. Paminaw mo. Impoy! Mapatay ko ikaw! Dili, gimay mo! Dili ko makatugot, dili! Si Pedro na ang gidaig o gihangan sa mga tao! Dili na si Damaso! Demonyo ka! Rayos, nasayop ka. Kita ang demonyo, di ba? Ha? Sayo. Bogo ka, demonyo! Magkalimot pa yung kung masagol ako! Busa! Magpamatuod lang ka na! Nga dili maayo ang magpakademonyo! Kilo! Nganong kalmado na kayo ka! Nga sugol kayo diri! Mapatay ko yung Impoy! Buhatan! Gusto mong buhatan, Rayos! Sugpata ka! Pakigsang ka lang dahil kumadlok mo! Katarong! Batok sa kanautan! Husto si Impoy, Rayos. Pakigsangka. Kay dili ka na mo atrasan. Di na mo tugutan nga sa kupo ninyo ang tanang tao sa baryo Taptap. Labi na ang mga nagpuyo sa asyenda ni Damaso. Si Damaso nga inyong gisakop. Oh, kay siya mismo ang nagpasakop ka na mo. Bukti nga siya maghari sa baryo Taptap. Sayang asinda, siya ang lodhan og simbahon apan. Apan karon, aniya kini si Pedro nga nabalhin na kaniya ang atensyon sa mga tao tungod niya ng kasagingan na inyong gihatag kaniya. Ngano? Dautan ba ka mong gibuhat? Dautan na raya! Dautan na lang ninyo mga itong o kasing-kasing na gusto maghari ang kanautan o kahakok sa kalibutan! Dili ka mo malapos! Dili! Nagkikisalamat Pedro, dayang. Dako na kaning tabang ang usa ka bulig na sagang ang inyong gihatag. Di, pagid ninyo pabayran. Ayaw pagbayad man ako rak. Imo na nga. Pwede na ninyong kaunon. O baka balik niya. Aron pagkakwarta mo. Ikaw na'y bahala na. Salamat kaayo. Kamaayo gid ninyo kasing-kasing ang magkaayon. Bulikan pa unta mong dagang grasya sa Ginoo. Uway sapayan ninyo, uway sapayan. Magampo lang ta nga mamunga kanunay ang among kasagingan. Salamat kayo! Tinuod gina na akong nabalitaan, Pedro. Uy, si Senyor Damaso. Namunga na gina kining imong sagingan, Pedro. Ug wa pa kamuhatag sa akong bahin. Ngilgig agad nimo. Oh, Senyor Damaso. Nagplano na ko nga dadon sa inyo ang inyong bahin. Apan pasensya na. Nga nalangan ko. Kay daghan magod ang ni Anhi. Ni Anhi din kay nangayo og saging. Nga sa ato pa! Giuna pa ni mong hatag! Kining mga patay gutom! Ha? Kining mga pobre! Pasensya na, Senyor. Karon dayon, magatod ko sa inyong mansyon, Senyor. Ipagpatol na layo ng talang puluhan yung saging Damaso! Sige na! Magagin sa kuban! Kuban! Butla ng punuan sa saging ni Pedro! Butla! Imboy! Tabang! Putlo nila ang sagingan! Pedro, putlo nila ang mga kasagingan. Papa! Ayaw pa po ang sagingan pa! Ayaw pa! Unsa may ginugayan ninyo? Sige na! Butla na! Imboy! Hain ka! Tabang! Putol ang sagingan! Putol na ito! Dili! Putol dili! Oh! Wako'y kaluoy! Wako'y kasing-kasing! Demonyo ko! Sige! Putlan sa gingan! Nauputol lang atong kasagingan, Pedro. Imboy! Anong gibiyaan magkunay mo? Anong gipasabdan magkunay mo? Nga naman! Sige! Dadang ka ng bulig sa saging!
Why ibilin? Isapyag na dayo nagitaom nga mo! Nga dunay hilo! Nga kung yatag ni mo na baso! Para mamatayin ang sagingan ni Pedro! Lakip na ang gamot nini! Sige na! Huwagaon! Niya! Dili ka magpalampuson, Rayos! Dili ka magpalampuson! Mga sakop sa demonyo! Ah! Malaya! Ikaw na yung bahala! Sasagitan! O, Impoy. Dili ka lang yung mabalaka, Pedro! Napuka na namo ang mga dautan! Nasunog na si Rayos! Nahimong abo! O ang sagingan! Gibuhi na pagbalik namo ni Haraya! Dili ka na mag-uol! Tungod kay hantod sa hantod nga mabuhi o mabubungahon ang imong sagingan gikan karon! Basta dili ka lang mausap! Og si Senyor Damaso. Wa ka na'y angay kabalaka niya. Kami na'y bahala niya. Nga mabalik siya sa katarong o kahayag nga dili na siya magpasakop sa kadautan. Daghang salamat kaniyo, Impoy, og Haraya. Basta ang katarong o kapatli sa kasing-kasing ang mapatigbabaw. Mudaog yun ang katarong. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Og dini mga bata mga kasama natapos kong asoy ninyo ning sibinaw na nga naguluhan. Sagingan ni Pedro! Dini lang sa mga asoy ni Koy Gulat kinitanan sinuwat ni Miss Ingrid Bertolazo. Ang atong direktris si Ma'am Marites Parmalboros. Ang atong soundman tagiya sa Bangis Sinaw Dishwashing Liquid si Kuya Ricky Bangis Garing. Ang atong audio technician, ang atong musical director. Ang atong musical director si tagiya sa Bien manager sa Bien Aqua si Pari Bini Umandak. Boy tagiya si Pari Joel Binsi. Ang ato ang manager niya. Thank you kayo bro Joel Binsi. Unya nga to ang spinner or audio editor. No, dili spinner. Audio editor si Kuya Ariel Mangkaw ang tagiya sa King Binting and Rock Installation. Kinitanan dalit ka na to sa Arimen Drama.